Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, laing adlaw na usab dahil, no? Huwebes karon February 6 to 2025 o karon dahil, no? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, mag-upload na sa taog laing handumanan sa usa ka awit o kini ang akong soliran. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, pero di ta maglangan, di ang handumanan o kini ang akong soliran karong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Hans. Sorry, Chris, pero di na ko kaya. Onsi buti mo ipasabot. Dili ko straight. Na-realize na ako nga mas makagusto kong lalaki kaysa babae. Hans, Mao, sorry, Chris, ha. Makakitar kag tao nga deserve yun sa imong pagmahal. Hans. Mulayas ka din aron walay magkapugong sa iyong pagabaton. Aron magkapatuya ka sa pagkabayot. Pa, pila kahigayon nga gisuwayan ako imong gusto nga may tabo, pero pasupak ni sa mga kabubuton. Dili ang matuod nga ako ang gusto ni mong may tabo na ako. Sumusupak kinagas kung gusto. Kundi man dahil ko ni mo madawat pa. Well, mas may magbulayas na lang ko din eh. O sige, layas! Kung mga magtumag ka sa gusto na layas, wala sa kayo para ako. Hans, anak. Ayaw nigbuhata, please. Ayaw pagtuman sa imong gusto. I'm sorry, ma. Pero time na sa tingali nga piliun akong kaugalingon kung asa ko magmalipayon. Please, ma, sabtak ko. Salamat nga ni uban niya ka ako din sa Cebu. Na-realize lang na ko, Zeus, nga ikaw giding akong gusto. O ikaw nga akong tinuod nga gimahal. Salamat, Hans. Salamat nga sa kadugayan. Image kong ipili. Mahal kay tika, Zeus. Sobra yun. Mahal sa kitik, Hans. Dawat akong trabaho. Mau ba? Riha dita. Nadawat sa kong trabaho. Wow! Congrats sa itong duha, babe. Congrats, babe. Bye, team. Bye, Hans. Ano ko? Hans? Zos? Ay! Nialagi ka. Huwag ka magsulti. Ay, nga mo ani ka. Kisa to? Si Tim to, oy, kauban na mo sa trabaho. Mawa? Kadiyot. Nganok ka? Guba man ang naong mo. Nagsilos ka, no? Nga naman? May angay mo kong silusan? Oh, hey, naon sa ka? Tasaan imo tingog, oy. Tara, maulit ta. Naon sa mi si Zeus, oy. Hapit naman ang tanan nga akong kaistorya o kauban. Iya man silusan, oy. Ay. Mag-scroll lang muna ako sa Facebook, di. Huwag mo ko ilingaw. Oh, uy. Nag-post si Chris. Ano sa may yung post? Uy. Nasa di siya Cebu? Hala no, taon na sa ngawa. Kuy balita ni Chris. Ay, manginaot lang ko nga. Nakapasaylo na siya na ako sa akong gibuhat niya. Ay, pasaylo ako, Chris. Sa akong mga sa... Gibingaw kang Chris?
Zeus, naon sa magkaoy. Niisgot lang ko nimo. Siyempre, di sabay, lalim akong gibuhat niya sa una. Napasakitan ba na ako to siya? Yako, lalim ba yung gibuhat ako? Nga pala katuig imo ko gitago? Zeus, please ba? Pwede ba, babe? Di lang to nato isgutan, good. Ang importante ang karon. Mura bang god ang feeling nako nga nagmahay ka nga ako yung gipili. Zeus, kung sa guna pagka-istorya, ha? Hans, thank you kayo sa libre, ha? Picture sa tabi kay i-post na ko sa Facebook. Sige, go! Kuyawa no? Nang libre di kasi imong kauban sa trabaho nga babay. Ha? Ayo, kita kasi imong kauban nga babay. O sweet pa kayo mas picture. Ikaw ba, Zeus ba? Tanan na lang magyod nga imong silusan. Hasta babae na akong kauban, magsilos ka. Iban mayong lihok imong ipakita. Tungod kay hugaw ka gunauna. Hans, Sorry, ha? Pero, di na ko kagwanta ni mo, eh. Sukad lang nga ikaw ang akong gipili, no? Nagkadugay. Wala naman kong imong tok-on, oy. oh, Imo namang gigtan akong liog. Hans, ako lang gibuhat kay mahal ti ka. Imong kaugalingon na imong gimahal. Tungod kay wa kay lang ginahon na kundi ang imong pagbati ra. Ang ako, unsa man lang, ha? Ay, magbuwag ta. Hans, Ay, maayo ra sad girl, oy, nga imong gibuwagan kay toxic ra sad kayo inyong relasyon, oy. Ay. Ay, lain pa rin ato ba? Hmm. Nara ba rin nangita ni mo din gahapon ay, babay. Ha? Chris man siguro to'y pangan. Dinhi si Chris? Pero rest day man good ni mo gahapon. O niya, waman sa ko na siya number ni mo. Oh. Dili sa ko na siya maka-message ni mo kay giblock ko na ni mo siya sa messenger. Oh, ha? Uy, tuod no? Naka-block tuod siya sa messenger. Klaro na lang kayo nga si Zeus ani. Siya nagbuhat ani. Paranoid gining tawhana, uy. Pero, yun na ha? Ano sa makituyo ni Chris na ako, no? Salamat kinaka-timing na gid ko nimo. Chris, kumusta? Alex? Bless di papa nimo. Oh. Unsa? Wait, ha? Chris? Chris, anak ni nato. Ha? Oh, Hans. Oh, Dili mo gid ako gusto nga sultihan ka. Pero sa lasma magpapa, magsige ka mugos na ako nga pasultihan ka. Og na-realize na ako nga doon na masagi katungod. Ingon man ang bata. oh, Chris, sorry. Pagkadako din sa kung saan ni mo. Okay, Hans. Nadawat naman sa nako ang tanan. Tuod. Kumusta naman ka? Niya, okay ra. Ikaw, minyo na ka? Niniugod taon, uy. Wa pa maginasaag, good. Unsa? Unsa may nitubo na ko, uy. Di magimawa si Chris akong nauna. Nausa man ko, eh. Makikita ko niya. Mao ka na, Chris. Makigbalik ka na ako. Yes. Kana kung may chance pa ko. O kung madawat ko nimo nga ingon ini ko, kining akong pagkaako. Hans, ang tinuod. Wa maginutay kaso na ako ba kung unsa ka? Kung unsang imong pagkatawa. Pero dili lalim imong gibuhat nako sa una. Dili ingon anak kasi ang imong gipangayo nako karon. Naibaw ko. Ug wa ko magdali. Ang ako lang. Hatagi ko laing chance. Sige, Hans. Oh. Hatagan ti kag chance. Pamatod iuna na ako og sa imong anak. Nga ngayon ka na mo.
Oh, salamat, Chris. Salamat kaayo. And went on to fall Naminyo gini si Chris o gidawat gyud ko niya bisan pa man sa akong pagkatao. Nalipay sa ko kay tunga ni tabua, gipasaylo ko nilang mama o papa sa akong gibuhat. Tagadabaw gyud ko pero naa namin nagpuyo ni Chris dinhi sa Cebu. Kay niya mo sa dinhi ang among trabaho. Karon 5 years old na ang among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat. Amen. Mao kadamang hikalang taagi ni Hans nga nagpuyo sa Cebu City. Ubawit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, starting over again. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabon sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kat mga hikala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwa lang kunyo sa pangan nga Marife, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Niya magpuyo sa Cebu City. Apa nag-abang lang mi. Pero almost 30 years na sad ming nagpuyo ining lugar. Dimuliso naman gud me. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gusto na ning timplaha. Oy, nga nagtuon na sa pagluto ng paboritong sudan sa akong anak, ha? Kay basin og maminyo na unya mong jipoy ba, Dayan? Tita, uy, wapang ko na sa mga hunahuna ni Jepoy. Bago palang gani mi, nakaw mag-eskwela. Mangita pa may trabaho, tita. O magtigom pa. Kana, muna'y maayo. Pag-enjoy mo samtang wa pa mo'y anak. O magpakasal pa. Tiguman yun na, tita. Dugay na din mong nagpuyo din, hi? Taon-taon na sab yun. Wa pa matao na si Jepoy. Basig magminyo na lang mo anang akong anak ug makaapo na lang min pagyapon mi din himpuyo. Mao ba, tita? Dugayan daday ninyo din, hisa? Mao. Daghanag memories ning bayan namo bisan nag-abang na mi dinhi. Dinhi nakahuman si Jepoy sa college. Og sinati ko na sad ang mga silingan dinhi. Ay, ibaw mangyad ko nga dili mi hangtod sa hangtod magpuyo dinhi, no? Pero sakitan ako mo pahawa aning lugar, aning baya. Ma, nakatungog ka sa mga istorya-istorya sa gawas? Ha? Sa unsa? Ibaw ka baya, ha, Jepoy, nga dili ko tigawas di aron manong nagtabi. Ay, dili tabi nga chismis, ma. Kuan ba? Dibuliso na kung din eh. Ha? Ay, dogay naman ang naghuna-huna nga dimuliso ng lugar, Jepoy. Daga pa ko. Magminyo na lang unya mo sa inyong uyabog. Makaapo na ko. Di pa ni madimulis din eh. Ay, daga pa ko anang gikasukaso na niyo taa. Tinuod lagi, ma. Daan ako na demolition order. Ha? O, unsa? Nasa sa gawas ito eh. Ang tananta mga silinga din eh, nagtapok-tapok sila. Ug nagsurihan na ibahin na ng demolition order. Oh. Tuwa pa ganas papa dito. Unsa? Oh, mauna. May demolition order na kuno ta din eh. Hala, uni unsa man ni nato Ernie. Asam tabali na aning puyo? Oh, magngita na lang kita ni yung laing kabalhinan aning asa tapuyo. Pero basig makaduol tang tanan sa opisina sa mayor. Basig may relocation site para nato. Suway ko no.
Asa man ang inyong demolition order? Nakikapi? Oo, sir. Kani sir, Okay. Asa man yung pangalan eh? Ay, oo, ako pa nga, diya, sir. Kaya ang nasuwat diha, ang mga tag-iya raman sa bay. Kuan ka ng renter raman ko, sir. Renter aday ka. Di ka maka-avail og relocation, ma'am. Ha? Muna, kay ang i-relocate na mo, ma'am, ang matagbay lang maguba. So, ang tag-iya lang sa bay ang maka-avail ani. Kinirang mga naa sa lista ang maka-avail. Way labot ang renter. Unsa? Sa akong naibawaan, private lot ni siya. Ang mga unang nagpuyo dinhi nag-abang sa tag-iya sa yuta sa ilang gitukuran sa ilang mga bay sa una pa sa mga tuig 1970. Ug doon na kuno sila kasabutan sa tag-iya sa yuta. Nga kung ugaling ibaligya ning yuta, sila nga mga nagtukod og bay ang mupalit sa luna, diin natukod ang ilang mga bay. Apan ang tag-iya di ay kuno sa yuta, may utang sa laing tao, diin kining yutaa ang gihimong bayad. Mao nga nang reklamo ang mga nagtukod og bay aning yutaa. Dugay na kaayo ang panahon ug nangamatay na sad ang mga mismong nagtukod og mga bay dinhi. Ug kining mga anak na karon ang nangreklamo ug nipadayon sa kaso. Dili sila manugot nga papahawaon tungod sa kasabutan sa ilang pang mga ginikanan tali sa unang tag-iya aning yutaa nga sila'y magpalit ini. Unya, unsa ka-unfair sa gobyerno, no? Ano dili man ta ma-appeal sa relocation? Nga kita bang gani unta mga renter ang mademolish kay ang mga tag-iya ning baya hagbay ng tuwa sa mga subdivision nagpuyo? Napagani usan na tong silingan diha ay nga naagyod sila unit sa kondo. Yan sa may mahimo ta ana, wa tay mahimo. Kay mao magkanay lang basihan sa taga nila relocation. Ay, kitag yung mga nagpuyo og renter aning lugar ang maapektahan sa demolis. Kay kita may i-demolis nila. Ang mga tagya ning mga baya di gid maapektahan sa demolisyon. Kay maayo naman nila pagkahilo na sa mga subdivision. Apilon sa gyud unta taan ng relocation. Oy, dugay na gyud ta nagpuyo dinhi God. Kita mga problema o labing makaluluoy. Wa tay mahimo. Hinahinay lang kita ang pangitag atong kabalihinan. Ma, ingon si Aan ba? Na ako na'y bahay nga baligya sa silingan nila. Barato na ko no. Bay, wala butyota? Bayar ma. Rights tra. Hay, pasilan bay anak jipoy. Pareha sa din na sa atong sitwasyon din he. Nabisa ka no sa pwede rata papahawaon. Pero at least ma, imuhang bay. Ha? Di ba ingon ka nga pagkadto nimo sa City Hall na ang hatagan o relocation ang mga may bayra? Pabuhat na lang kag didob sale ana ma. Aron kung simbak ko kung demolition, may prueba ka nga may bay ka nga i-demolish. Makapila unya ka sa relocation ana ma. Pero ang ubang nagpuyo kuno diha ma, dugay na nagpuyo. Ug wa man kuno sila hilabti. Wa man sila ma-demolish. Gagmay ba kuno ang ilang mga anak? Kinibita ang lugar Dugay naman unta niya sila namuyo din eh. Karaan naman gani kayo ng ilang mga bahay din eh. Pero papahuaon pa man gani. Pero sige lang. Sultihan ako si Papa ni mo ni Ana. Magsabot me. May punto sab si Chipoy. Kung mo na'y basihan sa syudad sa hatagan o relocation, mas maayo ng may nganta nga may bayitaan ng lugar. Yan, sa may atong buhaton, Ana. Magkaya raman hinuon nato sa ato nga tinigom kung ato ginapalitong baya. Sige na lang. Kana pa, wala tay abangan. Napalit yun na mo ang maong bay. Gamay raman pod moong nakaya ra namong bayran. Apan dili kalikayan nga mubati sa may kabalaka. Ilabi na kay nakaagi na mi og demolisyon. Ang akong mga pangutana mo kini mo sunod. Unang pangutana.
Ang bahin sa una namong gipuy-an, diin mga 30 katuig naming nag-abang. Wa ba di ay may appeal sa offer nga relocation site? Kay renter lang mi nga mas kami man unta ang maapektahan sa demolition kay ang mga tag-iyaan ng mga baya, tuan naman sa mga subdivision nagpuyo. Ug ang uban may condo unit pa. Ikaduhang pangutana, private ninyo ta. Ug dili man mapasalig ang tag-iya sa yuta nga i-relocate me. Gipasa mi sa gobyerno. Husto ba gud ang ilang gibuhat? Ikatulong pangutana, nisuway ko gangyo dito sa City Hall, apan dili gid kuno mahimo. Kay ang naa sa listahan sa demolition order lang, diin ang mga tag-iya sa bay ang hatagan og relocation site. Mao ba gyud nay balaod anang relocation site? Ikaw pa to katapusang pangutana. Nakapalit may karon og bay nga rights lang, dili among yuta. Apan gipabuhatan og deed of sale sa tumong nga aron may pangana unya misimba ko, demolition na sad mi dire. Husto ba ning among gibuhat? Unsa may balaod aning rights lang? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marife. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner. Ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na ta magduha-duha, di na nato na langay-langayon, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi ang among gihatag ninyo, guys. Among ginang siguro nga wag gyud may rason nganong di na ninyo ipada ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Naihangyo Dr. Obra. Yeah, kumpletuhan lang ang inyong address para may balumig up to asa makaabot ang among programa ug makahatag sa nindot nga script ang atong mga script writers ug mga talents mahatag kinabuhi ang inyong sulat-suliran. Yes, and ang mga magminaw na to, no, a big shout out and a big thank you sa tanan nato mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page. Ang mga nag-like, nag-follow ug naminaw sa ato ang programa sa YouTube. And guys, please continue to like and follow me sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account, sa akong Attorney Elaine nga Instagram ug Threads ug TikTok ug kang Dr. Rene Obra nga Dr. Rene Obra nga naka-white blazer. Yes. Quote for the day, Doc? Yeah, quote for the day. Sometimes we create our own heartaches through expectations. Mag-expect bitaw kang everything will go smoothly nga naa day mga kakulian. Oh, ayaw pag-expect kay usahay mas may pang ma-surprise ka. Maog yun. Kaysa magsigi kag huwat sa wa diha kay di baya tanang tao pareha gihuna-huna nato. Di pud tanang tao pareha og kakayahan or capabilities no nga makahatag sa atoa. So mas may pag di ka mag-expect kay wa pay kasakit, di pa ka masakitan kay mag-expect ka tinuod gud na ma-hurt man ka, malain man ka. No? So ayaw na lang pag-expect. Okay. But nag-expect ang ato ang mga fans, Doc, nga mag-greet ta nila today. Kasi may mga i-greet na to ron. Yung pagpaminaw sa mga taga-Badyan, poblasyon Badyan, no? Ang Ilitong Magno, Fiscal Oscar Capasyog, Fiscal Fury, Uni, Alianto, Semistroto, Ricky Largado. Saan yung apelido ni mo, Rick? Largado or Lagrado? Sorry kayo, ha? Marsay marambol na. Sa Ward 4, Minglanilla, Cebu. Mga taga-Badyan, si Ma'am Bistra Blaze Kamomot, mga Bation family, mga Coronel family, ug last but not the least, mga taga-Perelos Karkar, mga Nabaskis family, si Inday Ludi, si Nelia, si Japet, ug si Ma'am LB, mayang pagpaminaw. Yes, and kang Mika K, ingon good siya, Attorney Elaine, please ko shout out sa akong love nga si Junri Sabroso. May pakaday na kay love. Blooming ang love life ni Mika K, no? Sa sitio Nava Mambaling. Gikan kang Mika K of Tuya, Naga City. And speaking of Naga City, best greetings and a big shout out sa usa sa mga banggiitang konsehal din ha, nga si Konsehal Elmer Lapitan ug ang iyang asawa nga si Attorney Bob Lapitan. Hello ninyo. Yeah, Barangay Suba, Tuya, Naga City.
City, si Love Jentapan, Maril Garcia o si Madam Sally. Pirmigo ni silang maminaw kuno attorney. Yes. So, mula man sa tag kuan bitaw, maburid nga dili tanan mag-rate nato pero usaon nga we have ato yun ang hinahinayon lang yun, no? Anam lagi din mo matag episode. But ato ang letter sender karong adlaw. Ang letter sender si Marife, 48 years old, taga Cebu City. Punto legal ang problema ni Marife, no? Kabahin kini sa unsa toy nabati nato sa drama to ni demolition. Murag something like demolition, no? Sa ilang gipuy-an mo ba to? Yes. So, unang pangutana ni Marife, ang bahin sa una namong gipuy-an, diin mga 30 katuig naming nag-abang. Wala ba di ay may appeal sa offer nga relocation site kay renter lang mi nga mas kami naman unta ang naapektuhan sa demolition kay ang mga tagiya aning mga balaya tua naman sa subdivisions nagpuyo ug ang uban may condo unit pa. Actually, mo ginay palisiya sa atuhang hudo ug sa atuang housing gyud sa tinud-anay lang ang mahatagan gyud og benefit sa mga relocation ang owner manggod sa yuta. Nganuman kay ang policy manggod ana di manggod unta pwede na ipaabang. Kay ang pagpagamit gyud anang yuta sa gobyerno dok ug ato ang mga naminaw karon ang katura manggod untang tag-iya o katong namuyo ra gyud dito. Nganuman di baya mo pwedeng magpaabang sa kanang dili inyo. Diba? Di man na inyong yuta, di man na inyong luna niya kung man nagpaabang mo. Mao gyud na no and kani unta gipasabot pud unta na sa katong mga nagpaabang no nga kung ugalin man kana di gyud na sila pwede. Mobitaw na nga kung inighatag ana ngadto sa katong tag-iya nagpuyo dili tag-iya ang tag-iya na gobyerno man sa katong nagpuyo no namuyo nya gi-relocate di gani na nila pwede unta ibaligya ang kanang gihatag nga titulo sa ilaha no para ra gyud na sa ilahang mga heirs kay di man ninyo pwede inegosyo ang kana nga yuta. So mao na siya ang wisdom nganong dili gyud entitled sadly ang renter. Pero kung pwede unta no nga masturyahan na lang nimo ang tanang tag-iya sa imong giabangan maglisod kog ingon tag-iya kay ang gobyerno magitag-iya ana pero kanang imong giabangan no nga kanang ikaw na lang unta mo irehistro as dili renter occupant gyud anang yuta para ikaw na pud mo'y makakuha pud sa benepisyo sa relocation kay kung nahiluna na pud sila sakto na pud tingay itong 30 katuig nakapahimo sila sa yutang dili ilaha no so kana kung pwede nimo mahangyo no or pwede pud ninyo siguro suryahan ang hudo nga tungod sa kagidugayon na ana mahog nga occupant na gyud mo dili ra gyud mo mere renter. So I think na may pamaagi pud ang hudo na to ana no sa kanang or ang hensya sa gobyerno para matabangan mo sa relocation. Alright. Yes. So ikaduhang pangutana, private ning yuta ug dili man mupasalig ang tag-iya sa yuta nga i-relocate mi gipasa mi sa gobyerno. Gusto bagod ang ilang gibuhat? Yes, because especially nga private ang maong luna, private ang maong yuta, ang naara gyud katungod ana ang tag-iya man sa yuta unya. Wa man gyud sila gyud sadly di man gyud ingon nga wa ko modapig ninyo ang ako alang nga gipasabot ta mo kung unsa gyud pud ang mando sa balaod nga ang wisdom man gyud ani is this ang tag-iya sa yuta pipila ka tuig wa ka pahimos sa iyahang yuta naay ni okupar nga way katungod wa po ni bayad og aba ngadto sa tinuod nga tag-iya sa yuta siya mo'y nakapahimos dili man gud obligado ang tag-iya sa yuta nga mo relocate ninyo naabot na lang gyud ang panahon og punto nga siya na pod ang mogamit kay iya man ang katungod so dili sa gyud siya obligado may na lang gani na and it's very good nga gi-refer mo sa government kay naay uban nga pasagdan mo padiritsuon mo hawa i-eject mo unya at your own expense no kay depende man sa guna sa kapasidad sad sa tag-iya sa yuta na ay uban tag-iya sa yuta nga para way hasol para di na lang mo adtog korte hatagan na lang mo gamay para mabalhin ang inyuhang mga luna ug laing dapit or tagaan na lang mo gamay pahalipay para lang mo vacate or mo hawa mo na amang gud puy ubang tag-iya sa yuta nga di gyud pod kay kabaw man pod sila sa ilang katungod isip tag-iya sa yuta nga di gyud sila gyud mo
mohatag or wa pud gyud ikahatag nga pang relocation ninyo, may na kayo na nga gi-refer mo sa gobyerno para matabangan mo, no? So maybe you can avail of that, ha? Okay. Ikatulong pangutana. Nisuway kog hangyo dito sa City Hall apan dili gyud kuno mahimo kay ang naa sa listahan sa demolition order lang diin ang mga tagiya sa yuta lang ang hatagan og relocation site. Mao ba gyud nay balaod anang relocation site? Yes, muna akong giingon ninyo ganina sa inyong una nga pangutana, Marife, nga mao gyud na ang balaod. Gipasabot nako nimo kung unsay rason nganong ingon ana na. But I think na ay pamaagi ang hudo diya sa City Hall wherein mahatagan pod gud mo kung inana na gud pod ay mo kadugay nga isip mo dili na mo gid mo ma-consider unta as renter ba, no? Occupant na gud mo anang yutaa. Basin pa, no, pwede na to mahangyo dinha sa City Hall nga maka-certify nga inana na mo kadugay nag-okupar ana, then maybe you can be considered as an occupant, not as a renter anymore. So hangyo dito, ha? Okay, kao pa to katapos ang pangutana. Nakapalit mi karon og balay nga og rights lang. Dili among yuta. Among gibuhatan og deed of sale sa tumo nga aron may pangalan na unta mi simba ko demolition na sa midiri. Husto ba ning among gibuhat unsa may balaod aning rights lang? Rights lang kay dili man ninyo ang yuta. And I think mas better na nga mahog nga kamo na gyud naka-okupar ana niya, kamo na gyud ang occupant para mawa na to ang katong listed nga occupant dito sa listahan sa gobyerno, sa munisipyo or sa City Hall para kamo na pod ang ma-acknowledge nga occupant ana para puhon kung naay demolition ma-priority mo sa relocation kana sakto na siya, pero ang imong masabtan nga dili gyud kahapon mo tag-iya ana. That's why rights lang kay di man mo makabaligyag dili inyo, no? So ang kana rang katungod nga mopuyo din ha, but I think that can be a start kay ma-consider nga kamo nay occupant dili na mo renter kay inyo naman, so wa na mo nag-abang. Muna akong giingon no nga kung padag ma-converted na siya into ingon ana para naamoy katungod or badge nga mapakita ninyo nga occupant mo, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og maayong adlaw. Og salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagpaminaw sa handumanan sa sakawit o kini ang akong suliran. Daghang kayong salamat sa inyong pagkadunayong pagpaminaw.